Bueno, mga kasama mahigala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Mia. Higalaan, ang atong magtatampo si Mia. Kini akong problema bahin ni sa akong panabana o sa akong anak sa pagkadaga. Sa sinugdan, pinangga kaayo sa akong banang akong anak, pero naunsa pa nga murag na usab man ang hangin. Pero aron inyo gyud masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ang bituon sa langit sumisidla karon, dili sa makahayag sa kanato midan ag salawom. Kagabion gibanwagan kita sa Misiya, sa Misiya. Karnero sa sibsiban, nan tanom sa kaumahan, nunot ka mo ka na. Nanay, oy! Ha? Ay naku, paliga makakaon. Wapa! Ginoo ko, abi na kung gipakaon kang tito ni mo. Waman! Siya na may nakaon-taon. Dirang gani mga tag. Unsingan? Iyara kong gipalaway nanay. Waman siya mga tag na ako. Unsa good? Oo. Nya, di daw man na si Tito Tino. Sige lang, nak. Dali, arata sa kusina. May kay misulti ka na ko, ana. Dali, dali. Kaon sa dali, dali. Oh, ay, asa na magsudan diri? Wa na? Yurot na ni Tito Tino. Kiahak mo ng tawhana. Uy. Ay, kuan na lang, nak. Anin na lang. Magpalita og lutong daan. Dali, ato tas tindahan ni ng Mercy. Adto na lang kaon dito, nak. Dali. Unsabay inyo, Mia. Nang, tagaay lang nagsudan si Che nang. Papilian lang siya kung sa iya, ha. Nya, tagaay lang sa kanon palihog. Ay, oo, day. Eh, dali, oy, Chiche. Dali, pili nga rin. Unsay imong sudan. Animal gining tawhan na. Naniguro lang paon og iya. Nganong nauwahi man ang pamahaw aning bata, aday. Alas 10 naman, oh. O, pa ni makapamahaw. Ay, unsaon nga, paraw manig utok stino nang. Kanang imong kapuyo. Oo, naniguro nagkaog iya. Unsa? Uy, ngano gud? Tagdugay man gud sila mamangon. Unya, ako sayo man ko, manang maghikay ko. Nya, mo painit ko mabuntag rasad. Sila, magdungan na silang kaon. Mo to ako siyang giingnan, nga dungani og kaon ang bata. Sukari og apil, nya pakana. Ako na ginahinay sa kog laba. Nagilaba ko sa mga bulingon. Ay nahibuong na lang ko nga ni Duol naman akong anak, kaya nangayog kaon. Wa pa day tingali kakaon. Ay, wag yun. Pero ang panuhak nga tino, naghiga-higa lang, ano, fake pa. Uy, kasalbahis gud ay ang tawan na day. Ay, bantay gid bitaw ni Kulis amo ron, oh. Baga kay naw, gihurot na niyang sudan, wag gid magbilin para sa bata. Bahala untag mauna siya gaon basta mamili lang unta siya. Pero gihurot gyud sa baghak, dako ra kay glamoy. Uy, di na maayo day, oy. Di gyud nang, mao nang maghusay pa mi ani, ulit na musbay ron. Nanay, magduwa lang ka nga rin sa gawas na ya. Sige, sige, nak. Pero ayaw pag-atos karsada, ha. Diha ra gid tungod sa tua. O, nanay. Sige, sige. Ay, karon ka tawhana ka. Ingon ini day ka, maniguro kag imo. Nalimot tingali nga, palamyunon na po di siya dinhi. Huh. Narang paraw ay, naghagok bisag bagong mata. Bagong matang kaon. Pahiyahay ra gid ni pirmi ning panuhakan ni, mubangon lag kaon, mura ra bag na igitunol ng kwarta. Stoy. Tino. Tino. Day. Bangon sa nako diha, magsulti tabi. Oo. Bangon sa diha kay magsulti ta duha. Siya pa nagsultihan today. Mata na ka. Mata na. Bahi nimo ug sa akong anak. Okay naman. Unsa man atong anak? Ikaw ba ipakilasilas ha? Atong anak. Oo, bitaw to. Ako bitaw ng anak. Unsa giisip, bisa to di na nako anak no. Giisip taon ko ng anak ng bata. Kung giisip pa na nimong imong anak ng bataa, di nimo pasmuhon. Siya pasbuhon. Sos, ay nalanta nimo. Ayo pala storya. Paingon-ingon pa ka kung unsa nako kamahal ang akong anak labaw pang imong buhaton nga pagmahal sa bata. Unya di ay ultimo pagpakaon, imo pang dawan. Ha? Unya wa ka maghuna-huna ka kanang imong gikaon amo na. Uy. Wa uroy ka matukis imong gikaon no? Wa uroy ka mabukog sa humba nga imong gikaon. Yeah. Recorded by X Thunder Gaming.
Oh, may bida unsa ng panulti mo day. Tinuod ako mo bukog sa humba pero mura natukan ko. O nga nung dili man, ha? Nagkaon-kaon man na kag-imo. Wa ka kapakaon sa bata. Bisag duha lang utak kakutsara. Aday. Wa oroy ka matukis imong gikaon o mabukog baron. Humba gito, bida humba bukog gyud ay tanan. May untang nabukog ka. Ah, day. Tingali kalimot ka tino, ha? Napalamyon na po ka dinhi. Unya ikaw dili. Sa? Oh. Imo ba yaning lamyon na ako kada gabi ha? Nya di gali ka kaurot. Ilog na isa bulag din mo pinahong. Unsa man kay kainit man mo kuno. Ang wa nimo pakan ang akong anak. Gilutuan ta mo, laming sudan, humba nga lata. Nagiingnan pati ka nga pagdungan mo sa bata. Hala, di ba ningon ko pakan si Inday Cheche? Pero unsa may imong gibuhat, ikaw ray kakaon. Adyo ka kapagkaon sa akong anak. Gihurot pa nimo ang gibilin akong upat kahiwa. Pagkadako nimo glamoy. Oh. Sadi abi man ako di sa bukaon. Hilom di ay mukaon. Sunod basta mapas mo ng akong anak. Di ta kapakanon ha? Layas din ha? Kay wa ko magkinahanglan og tawo nga dili ka maong mubati sa akong anak. Oh. Layas din tino. Day miya. Ganong ka na man sang tawhan ang imong gipunito eh. Wa makada na pagbati sa bata. Kaluoy ko di ay sa akong apo. Amo tanang tawhana tayo Sa bag-o pa mi, binangga man kanan iyang bata. Aron naman na nag-ingon anak. Eh, og maumaganay na mo magpirmi milala. Mapasmog ang akong apo miya. Ay, amot unsaon ka ng tawhana tayo Ngano maproblema man ka nga di man kasado mo ang tawhana. Eh, bangitag lain. Aw, anak ginapaingon tay. Kanusa man. Kanusa ni mo na buhata? Unya nagmapas mo ng akong apo. Palayasan ang tawhana niya sa inyo ya. Ako pa ni mo, mangita kag Amerikano. Amerikano tay? Repa. So, Pare. Yaya ni mo kahimtang dire no? Nindot kigag pagkabutang dire pre. Nakasawa ka gwapa. Nya, kurtahan pa gyud. May trabaho. pre uslik iknop. Ha. Unsa Uslik iknop. Punsi may pilido di ba? Pre. Dili gyud no na nako asawa pre. Kay wapam taon mi makasal. Pero nagplano na mi nga mapakasal pre. swerte gyud mo kay mura kag senyorito din eh. Senyorito. Ano, yun ang kinabuhis tao. Ah. Swerte. Ba, imong tilya dia? Pwede ka slip? Kaninigan. Doon tatong rip. Ha? Repa tungod ng sudi. Ay, dagang to dito. Ngigan mo pre. Sagop lang ako nimo pre. Ha? Sagop. Kadako ni mo tao, kadako ni mo damoy, no? Kabala ka pre. Mulimit naman ko. Tagsa naman ko. Tagsa na magkabadihado akong kanon. Ang ako asawa mo ilamyo ni mo, dili magkaon. Wala tayo problema. Basta walay sudan. Bungot ito. Uy. Uy, kastaping oh. Kastaping. Bida, no? Nihunong yung sikinan. Kisa mo sikinan pre. Hunong sa inyo dapit, no? Wala. Pre, kisa na. Ha? Di ka na masuko pre. Nag-inom ruta. Imo nasawa? Bida, ay ka bala kayo. Ako may hari din eh! Sawa na kayo. Ano kayo na? Ngingiga, gino pre. Sugi-suga. Sas, bida. Mao day nga dili ka kasugati no. Nagla na sa day ha. Day. Ako pare si Priuslik, sumsum inom. Maing adlaw, ma'am. Tino mag-istorya taron ha. Che, dali na. Sila cik pre inyo iro. Mili, cik nga na itong mga anak. Cik kun. Muragi sapot man pre. Sapot mo sawa pre. Bida. Nagpapansin na sa anak ko. Ha? Inom ka inom! Aw, imrom. Unsay problema ni mo day? Mo na kag unsa? Suma. Unsa man ang suma? Hilom na tino. Nagkadugay no. Nagkawadyo kay ayo. Mao, ngano lagi. Unsay problema ni mo ha? Wabiyat mo lakaw, narokos bay. Oh, bitaw. Diri na kasbay. Nakakita ka nako nga miabot ko og may dako mga kinumpra. Unsa gibuhati mo? Nang hinanaw lang ka nako. Wa gyud ka musugat para kuhaon nimo akong kinumpra. Kita ka nagbaguod kung nagbitbit. Wa gyud ka mutabang. Ay sus, para ka na. Ano unsam? Muingon ka lang gid ana. Sure diha ay. Unsa man senyorito ka din he? Kaya para good. Miya, pero may mo lang ko ni mong biklo niya. Wa ti ka bikla. Nakita lang nako nga murag nagka-irresponsable na ka. Oh, irresponsible? Irresponsible! Magklaro kay tabi. Laro na to, ha? Sa magigamit ko nimo? Para doon na kay kapuyan? Para doon na kay kapahungawan? Oh. O unsa pa diha? Usa? Uy, Tino, kung wala kay kugman ako, o kung gihasulan ka na namo, pwede ta magbuwag. Oh, ngawans.
Gihagit ko nimo? Wa ti ka hagita. Hangyoon lang ta ka nga unta kun mahimo, magbuwag na lang ka ta. Oh, Mia. Ha, magbuwag na lang ta oy. Pida kay nga naman, ha? Doon na kay gisaligda day o doon na kay laing laki nga mo ipulin ako? Hoy, ayaw ko pasangili anang butang nga wala ko buhata ha. O niya ano gusto mo ka makigbulag nako? Tungod kay wala kay ayo. Unsa? Tanaw na ko nimo tinuno, murag wa na jud koy nakitang kaayuhan diha nimo. Ang imo nang gihuna-huna, murag ang imo nang yung kaugalingon. O nga naman kasulti mo ka na. Tungod kay ba ako nakita. Di mi importante alang nimo, ang mahinungdanon na gyud nimo, naa kay bayang kapaulian, naa kay bayang kakanan. Wa ko'y nakita ka ning kamot ka para sa atong pamilya. Og nakita na ko nga wa gyud kay paningkamot. Ako na lang tanan. O, Sa taong pagkasiyas pagkabana oy. Aw hinuon, di pa masata kabana, kay wa man ta makasal. Mao nga mientras wa pay dakong kadaot tinahitabo sa atong pamilya, magbuwag na lang ta kay wa kay ayong pagkabana. Ano? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa kong kalagot nga wa nay gihimo ning tawhana sa kong kinabuhi, gusto gid nako na lang untang tapuson ang tanan, gusto na kong buhian siya. Unya, day Mia. Istorya ro ko taday. humanatag istorya di ba? O di ba gusto kong maglaruhay ta ba? Ano? Di pa to klaro para nimo? Sa man nabungol ka ato? Unsa mo yun? Gusto yun kang magbuwag ta? Angay lang. Kay wala jud kay ayo bisag unsa untino. Mao ba? Oh, wa ka kay bawa na. Be ko no be. Asa man kadapitan ay ayo nga mawili ko nimo. Baby, sige sige. Sultihi kog asa kadapitan ay ayo. Tungod kay gwapo ko. Kasi ingon. Ari sukas kong baba be. Ari. Luod nimo eh. Bida sa di mo. Sultihan ni ka. Daghang mababay nagukod ako eh. Ha, nigukod nimo kaya ningils utang. Dili. Hmm? Sure? Daghang babae nakagusto na ako. Pero silang tanan, wala ko pansina. Ikaw may akong plabi. Nya, saan na nako? Ah, bida sa daan. Uy, Tino, huy. Wa taong kunigukod nimo tungod anang imong giingong imong pagkagwapo eh. Tungod kay bisag unsaon, wa ko'y nakitang kagwapo nimo. Awards. Nya words bitaw. Mauna. Saon man kagud tagsak raman man namin. Oh, Kanamin sa panagso kadako anang samin diha. bida. Gusto yung pagbuwag ta. Mangutan na pa ka? Nara mga sinina nimo ay. Ako na nagipanood bag. Oo, sa... Layas karon dayon dinhi Tino. Kay wa na mi magkinahanglan nimo. Pauli og diin kagikan. Kaskas ka lang sa akong kwarta. Wa ko'y nakuha nimo. Daw na. Hala, no? Mao ni ang akong problema, kay bisag giunsa nako pagpalayas ang kanahan, wag ni biyas bay. Unya nahadlok ko basin og magdumot ni ba? Unya may buhaton siya nga dili maayo nga rin namo. Unsa akong buhaton oy nga gahi man kay ni nga palayaswen. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mia. Ate Pres? Okay, ang sender nato karong adlaw Si yan. Inday Mia, Ate Pres. Maya. Ang iyang problema, Ate Pres, parte ani yang puyo ba nga murag ambot. Kana, sakto na imo dahil, playason kay, limbaga, Ate Pres, mukhaon siya rin kaon-kaon. Unya, ang bata taon nga wa tayo kaon, wag yung kaon, diwa niya hong ita, siya tugtog lang. Unya, ang problema, Ate Pres, kay may trabaho, sige lang inom-inom, sige kuwan, nagsalig siyang Mia. Niya, pag uli nga kuwan, papalayason lang Mia, di mo layas. Kay din ang kagwantas Mia, gagisaligan ko nun niya ang iyang kagwapo. Dugwa ko taos Mia taon, luoy kayo. Mao ni ako problema, bisag yun sa ko palaya sa kanan, wag yun bubiyas pa eh. Sa ito wa mo layas? Wa, yun na ito. Bagag naong no? So, mao ni ayang ikuyawan at pres, kay basin bag nagdumot niya ba, unya, unsa niya buhaton dito nila taon. Mao. Ay, sulti lang nas police dem ya. Kanang pagatubang lang yun mas kuandaan. parangay. Nya papirmahay mo, pirmahan na siya o unsa kay para likay sa disgrasya or unsa may tabo ninyo, siya mo'y blamon sa imuhang mga kaliwat. Mao na diha. O ano nato pagpagi Ate Pres, di ba? Mao na. Ilisod man ibang. Unsa ono babe? Ako na ka dire sa panultihon 6 verse 6. Taong tapulan kinahanglan nga makakaton ka og pagtulunan gikan sa mga hulmigas.
Kaya ang buto sa bot, ang kaning mga hormigas, pag sige naghakot og pagkaon, kaya nikatinguan, di naman nila kita. Muna nga giingon nga, mas may pang mga hormigas kay mga kugihan kuno kaayo. Kinira ba sa mga hormigas, kana mga som, kana sila, mangitahuron talaga kayo gulyak. Oh, bitaw. Oh, kita nga magsugat na sila nga mo kiss jud. Oh, musta? Lips to lips ka magchula gina sa bam. Lips to lips kayo. Lips to lips. Diyan sila kita mo ng kabangga. Ah, Unsa? Kita mo ng kabangga. sakto dito. Kung sa'yo mga sulti pa dito, may kasulti. Ako magong naabtan ang umigas na mangod na. Kini para sa istorya duha ka bugiro ba? Sige, Bats. Ako nakita ko tong umigas duha ka kilometro gikan sa tong gibarugan nakakita ka. Ningon pa to sa kabunggiro wala pero nakadungog ko stonob. Dol-dol po to kagulyat ba nga mag lips to lips kuno mga umigas. Grabe po to kagulyat. Mga bungi sa umigas ana. Di ba ka? Mas grabe itong iya. Bats, kay wa siya kakuha pero kadungog siya sa unob. Oh, grabe. Kita mo nagkidungog sa tunog. Tidoon kita, Bats. Unya, usap kaya ito kasulti. Bats, tabangi may ani, Bats. Ang iyang bana, Bats. Tapulan kayo. Huwag yung nahimo. Kadabang Kasalig gwapo, Dre. Kasalig kay gwapo, iyahang anak, tagsar, di gali kapagkaon siyang anak. Pero si Mia taon mo, naninguha tanan. Nakabayayat na yung tao. Kabayayat. Na, Ni sumpay lang ko ni kay ako malingaw ko minaw sa tambag ni Bambina kay murag nabali na si Bambina na may pari karon nga ako matod pa si Kanti Salonian stress versikulo 10 kana, murag pare. ang dili mo trabaho dili pa kanon. Oh, nanas mo na mando ni San Pablo dito higayon na kana mo uban magsirag ampo nya di na trabaho. Oh, mananga kinahanglan gyud ang trabaho kay nga naman kini magong trabaho kabahin maguni nga gisangon sa Ginoo nato kay aron makumpletong kinaiyahan ba ang creation. Sama example ang Ginoo wa man buhat og balay. Pero ang Ginoo nagbuhat og kahoy og mga materialis. Para Mo na nga kanang gusto kang maghimo og balay, aw katong kahoy mo to imong himuon, pinagis pagtrabaho. So kanang tapulan wa ginas bokabularyo sa Ginoo. Mo na nga dihan bahina, mo nang agwanta kita mas ginhawa. Oh, mao na niya. Sumpay ta na padre karong mga reading karong adlaw padre no kay murag hapon. Saan mo kaganahan mo kagbang? Murag as 4 pa manggod. Karong masama na padre no kay kanon na naging mention sa reading sa Bible ang tugas. Sabot mga sagrado ni tugas ta lagi dito. Dali ka, o dali. Tugas? Oh, Kahoy? pero mingi ko nga Kini magong Biblia ba dunay mga kahulugan aning mga larawan baka o kahoy sama ng tugas or sidar. Kana magong sidar or bisa to Ah, butang. sidar. Oh, butang ta. Kahoy, bro. Tugas. Matang gyapos kahoy nga nas Biblia pero kaning tugas lahi po ni. Nagpasabot man nagkalig-on og kusog. Kay kanang tugas lig-on ba na bahi ba na. O ingon na unta sa pud baruganan sa tao. Pero katong mga tapulan mo toy lisod kay nagingon magud Ginoo nga dapat toy kausab bitaw na nangutanan ako sa unsa magay tinuod nga adlaw ipapahulay padre. Nigo nga og sa mga Muslim Biyernes. Og sa ato maigso mga Sabadista Sabado. Sa mga Katoliko Domingo. Pero sa mga tapulan kada adlaw ang ipapahulay. Gulyan. Sakto kayo, Bats, sakto kayo. Gulyan. Ah. Unsa tingin mo ang imo ha kanang nakita unsa to imo ato sa Hulmigas ba? Oh, naglips to lips. Ano ba nga padre, ang usa ko no, wa ka kita pero kadungog tono. Ah. Nakoy May nang bahalag abtan dag simana tarungon na tong tambag kay basi mahuman ni bulana wa. Tarungon na kita tambag kay bitaw sa ato mga tigpaminaw karon. Kining pagtrabaho, baliko nako. Gasa ni gihatas Ginoo nato kay aron kato iyang plano sa creation pagpamuhat maka kaplag og katumanan diha sa imong kakugi. Muna kining tao gitawag og homo faber. Man is a working being. Mabutan do natay kamot do natay kusog kay aron kadtong kabuhatan nga gisugdan sa Ginoo. Pinagi sa tong pagtrabaho makatampo ta sa maong katumanan. Munang in town katong bana nga tapulan nga gasaliglas kagwapo, dili man na makaon ng kagwapo. Importante ato sa apilan o paningkamot og trabaho. So karong mga tapulan nga naminaw, oy mga tapulan paminaw ha. Nas Biblia na 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, ang dili mo trabaho, dili pa kanon. Salamat. balikan padre sa kon. Pader, i-greet sa day kay anniversary ro pa diyang gusto yung kamatayon. Oh, ay kalinaw nga o pahulay dayon hatag ni Tiban Ginoo kay abi ninyo ang tao mamatay diha sa lawas kay ang kamatayon magod mao lang mga atong paghunong sa pagkinabuhi sa kalibutan no. Man's death is only a cessation of earthly life, but we continue to live in eternity because we are created in the image and likeness of God. Binisaya pa ang kamatayon dili mo'y katapusan. Kung dili mo'y paghunong pagundang sa atong kinabuhi dinis kalibutan, pero nagpadayon tang naglungtad og nagkinabuhi sa kinabuhing dayon. Tungod kay ang tao binuhat sama sa dagway ug kasamahan sa Ginoo, kinsa way sinugdan og way katapusan. Mo nang pahulay nga dayon itiban kay imo ang imong gihangop ang kamatayon sud na sa pila ka tuig, pero nabuhi ka hangtod sa hangtod diha uban sa Ginoo. Imo usa amo na pud sunod pohon in God's time.
Thank you. Salamat kay Pats. Paway na Padre Suwali. Mga libaut palhibo na ko ato imong mga pulong ng ipagawas parting pinari. Pinari. Kato nga tambang pinari na gito kay basig malupigan niya akong bambina. Salamat Dre. Salamat kay Padre nya. Pohon-pohon. Makabalik ka dire. Okay kayo murag ikay mo tabang og. Sige, thank you kayo. Sige, Dre. Salamat kayo. Sige Dre, bye. Salamat. Bye-bye, Pader. Balik Salamat ta kayo. gulyat. So katong gingol gini Padre nga kinala mo trabaho gyud. Trabaho, Gusto gyud. imong sulti gulyat ang ulmiga to. Maglipsul-lips lagi. Oh, pero ka Kada, Padre. sige, Pero ka sige, Padre balik. ingon ko nga. Uy, kita ka na ulmiga sa salayo. Kita lagi ko ingon sa nga. Wa ko kita pero kadungog ko stonob. Na. Na ko itong pa ito gulyat. Usaban? Ningon nga. Human na. Ingon. Uli ko kita ni agi. Salamat pa na kaning tuluman no. Kuna kong pasultihon.